Magsayaw ka, Marilyn. Nya ningon ko na si Lia, dili ko na niya. Ningon si Enchong ka, tuo magkagilad ang kanan niya. Ang uban tinuod, ang uban dili. May gabi lang lang, Marilyn, may gabi Yung gabi Mayong gabi magkaon sa ko ha, diya ra mo ha. Apoy, lang lang. Magkaon sa ko. Magtanaw mo sa ako, magkaon. Ang taba na yang ka nagkaon na tama sa ko ang Ginoo. Thank you Lord, magkaon na may. Among sudan kay punggos. Ano pa? Pot ba? Uriya, karon mo kundre Lang Init pa. anong gigagmay ni mong loy lang makaon lagi nako lang. Tambal man luya god. Para asa? Tambal. Kami gunta lang ng tawian ng tambal na. Tanan mga kwa, mas tambal na ha. Pwede tambal. Kalama. Ay pagwasa sa ikuan na, kinaming puti, kinaskuan mo, ranger, katang. Magawas sa bandayo na siya lang. Nga ba si puti, miming ranger yo. Ranger. Nga, nagtingtingul yan. Nagdula siya lang. Puti ka naminaw na. Ranger. Ranger ka naminaw. Ano siya? Saan? Tingtingul yan. Ranger. Ay kung kuwala, tsalakin yung iring. Oh no. Kuniyapon ta Isabel. Maribel. Amon sudan. Nga, ay ba? Jimmy pa kayo marakan. Monggos amon sudan. Monggos. Ano? May kayong giluto nilang monggos. Bulado. Lami ang galunggong gada kay tambok no. Tamban way lami mga jurit kasi ba. Lang. Ba? Oo. Si buludo da pag danger, ludo na kalayo na. Namin bulad lang ba? Luto mo ah? Yeah. Na. Nurut. Dali argon mo na yung luto ka buok. Nurut na kay lami man.
May ay. Ay, padinit-dinit, paniringan niya. Ang higpit. Ako ba nang sabaw lang? Lang. I'm done eating.